Ala, gusto na nako. Agatas kanuan. Isunan. Apay aya anak ko. Ayat sang sangitan ti apo ko kaya. Jak nga ron mo nanang. Di namat kaya ti agatas. Agsangit mo't lapta. Nanan, yag mo man ta siyak man ti mangisala. Yagmaw. Hoy! Bayam, anik na natiligat sa tagibay nga wala asawa na. Ha? Tatang. Hala, kakit agluton garda. Panawam tanak mo dita. Tabukodan natiligat sa tagibay iti ubeng. Kasano makamiris no kasta? Umayan, hala. Ay, anak ko. Ala, panawandak dito yan nanang. Amangan ungtan na kayo manan ni tatang. Ala, paspasin siya amla ko man ti amamuan. Uwe nanang. Madlaw akaguranak ni tatang. Ang man niya nga ron. Aklo nakatigasat ko. Basol kumat ngamin. Jak din nga iti pang magbagayo kan ni tatang. Sinupring ko ti pagayatan niyo nanang. Di ka kadimasyan iti anak talakay. Kas jay lang arudan tinagbanagan na. Kasla iruruman mo ba it? Di na lang amin mawatan garda. Kaya't ko lang iparik na abasol na mutlang. No apay ang nagbanag akas dyan. Binagbagaan ta iti namin ado adaras. Ngaman niya tinaramid na. Sinukir na ta. Agdadata asa asawa di lalaki ang nakirelasyonan na. Ngamin tuloy na lata tinakisinsin narakin ko ala. Ay, Iso bayam. Tapno maamiris na tibidot na. Sigurado ka, Rulay. Agayat kalat takin ni Julina nga oray naganakin abalasa. Wen tata Berteng. Ibilang kunto kaspud nung anak ko timpas ngay na. Kasano nga yung mapanagnikam dahi ta, Rulay. Pasensya ka na. Gagangay iti ama akas kanyak ti agdanag para italak na. Mawatan kayo tata. Ngamtap no mamati kayo ti bagbag ha. Panagnagak day tata Berteng. Ha? Kasano, Rulay? Ikasar ko ni Julina, tata. Amangan numakmaklaat kalaang ruli. Amumot, adan anak ko. Ape asyak pa'y tinapilim a pagdatunan. Gaputay ayaten kalata Julina. Ha? Kinapudno na. Idi pa'y lang adali mo da panagayat ko ka. Nagbainak laan nagdaton ka. Taamok nga danubyo mitidaydi akong daway. Ngamita, amo ka nawayakan. Tadamag ko nagsina kayo ni tinakasigugin ka. Kandamag ko nga dan asawa kan anak na. Pudno ka di? Uwan roli. Ngam maawat ko tinagbanagak. Agbabawi akman. Ngam naudin ti amin. No kaya tinag, ikasar ka dagos Julina. Ay ayatin ka kami na talaga. Nga ore addan may isang anak mo. Sana nagbaliw tirik na ken ka, Julina. Ay, jak pa'y lama desisyonan day ta, aruli. Jak amo ti sumbat ko. Ikan na kumapa iti panawan ko amang panunot iti day ta. Ay, saanan alas kang agpanupanunot ka pa lang. Aklunong kay din ni Rulay. Tatang, Oh, abay. Di mo ko na nga agpangipangina ka pa lang. Saan mo na bagay ti kundi pili kundi pangina, Julina. Tasan kan anasinaw abalasam. gapo ka dita kastuyan tinagbanagak. Awanan ka bungak ngagpili iti pakiin na yatak tatang. Anya pa'y lati di mo pangayatan kini Ruli aya. Nasingpot ka abaraw. Baro iti agdama ni Ruli, Julina. Saan abaro iti kalman nawatam? Ha? Aklulong kitang tagkasal kayo. Di ka lang kagyamanan, tadapay naayat amangi kasarking ka. Nga uray kasta tinagbambanagam. Aklulong mo ni Rulay. Ganya ti panggandang mo. Iso ti masurot anak ko. No di mo kayat ni Rulay. Ibagam kan kwa na ati pudno amarikrik nam.
Ay, nanang. Wanya, kayat mo ni Ruli, wano saan? Sa bagay, awan madkit di ti makunakkin ko na. Tanagagat abaro. Ay, tsaka mo, nanang. Aging gangamin itakot, ti payla amat ti anak ko, ti ay ayatek. Ngam, awanan day jay alalaki eh. Imadayudan iti pamilya na. Saan aya? Uwa, nanang. Di kan mang namnama iti pamilya do a tao, anak ko. Tadi na kan tumabalin nga ikasar day jay. Mga barwanan kan. Kat adakan ka ang mga deng no aklonam ni Rolly wano saan. Sika ti mga deng Jolina. Saan ajay amam? Hay, awan pa'y naimas ang masida. Takasano, awan mo ngamin anak. Amang yaon kada tao iti kinariga ti panagbiag. Ha? Takasano, di mo kami nagpampanuno ti daddo mga anak dita. Imbes at ipagsayaatan ti naganak da ti panunutin da, saan ta jay mo't pagragsakan da ti pampanunutin da. Bumawi akto, tatang. Bena, awan lang mukon, Julina. Naladawon di amin. Awanan tinapinta sa masakbayam. Isa makiasawa ka kiteng. Nagyamang ka kiteng. Kaya't nakalata ni Ruling nga ura adan anak mo. Kundi pili ka pa'y lang mag. Saan ka mo tinanasin aw abalasak? Tsak ay ayatan ni Rolly, tatang. Ura yun Tinapatag. Adda mga langon king ka. Adda mang suporta kada kayo iti anak mo iti kinabalasang. Agdesisyon kan, tanay. Marigatan akon amang ipaay iti kasapulan yung agina. Kasi anak kumamot Lakaya ko na. Marigatan ako ngagtrabaho. Anya, makiasawa kan ka ni Rolly kunam anak ko. Uwan, nanang. Inaklon mo na ya. Uwan, nanang. Abay, ay ayat mo ni Rolly. Kunakman no di mo kayat ako nam. Jak kumakayat, tawan na riknakan kwa na. Ngam kapilitan, tapno maya dayo akon kan ni tatang. Ha? Jakon maanusan adang denggan dagiti bagbagana. Isa makiasawa aklangan kan ni Rolly. Ay, agawaam nga rugta gurnong, Rolly. Huston to, nagkasar kayo ni ti babae nga asawaam. Aggagat kang agpasada, tapno makaurnong ka. At daurnong ko, nanang. Umdasan da ya pagkasarmi kini Jolina. Kat, numalpas ti kasar ngay. At dan busbusam ng pamilya, nang runa ka da instant nga anak mo. Nanang, anyakay ka di. Saan kumamot kasta ti pa nagsasauyo Si didengag dagbali nga asawa. Kanyang kumatida ka si Timbaga kagpay sumat. Nulabsan tagsarita, berhen ka pay lang, nga madan instant nga anak mo. Anya nga dayta? Nanang, Ay, biyag aya. Talaga nga doon, dagiti mananggun daw, ay babay. Kadwan ti waes, ita na babay. pasensya lang ko ni nanang ko Kasjay na lang dayjay ti damo. Kung nagbaybayak, sumimbot tumulahag, Jolina. Di ka madanagan, maawatak ti inam. Pudnumat ngamin. Nagado ang babalasang amabalin mo nga arman. Ngam ape asyak pay laang nga daanan iti may nga anak. Basta sikat ikay kong asawaan. Kat ulitag man nga ibaga. Ibilang kunto kas pudno nga anak ko ti anak mo. Kas dati ginipatag mo kanyak, Jolina. Anya nga abalayan. Yawi din ni Ruli ti anak may. Ta inkasar na matan. Anya pay ngay, kapilitan Ipaako mo iti anak ko ti responsibilidad mo iti anak mo, abalayang bistre. Ha? Talaga kas tabalayan. Aguraga. Apay nga naggayad talibeng. Di mo sama kaya ti anak ko para iti anak mo. Laglagi pa abalayan.
ni Rule ti agpatay launay iti anak me. Wen, amok day ta. Masurunak na rod. Tanagado ang mabalin ng asawahan ngam jay pay. Ay na, makasauak man nga tan. Sige, inak man laangan. Ah, Tatang, nangag ko amin nga imbagbaga ni nanang kada kayo. Mabainak samot nga agawid iti balayda. Di nakayat ang manugang. manya saan? No di na kakayat, linapdan na kumati kasaryo itanak na. Ngam nalpas mo ti kalay sayaw. Iso di kag panunot iti kasta. Agawid kayo kiday iti balayda. Agyamang ka, tanadungo ni Rulay. Patpatgen na ti anak mo, nga oray saan mat ang nagtao tin kwa na, Julina. At to yung tinapasada kiti nagmalam. Aggatang kamutin iti kagawaan ti anak ta, Julina. Ay na, agyaman na, Kruli. Sumagmamanon abulan ti panagdan natang nagtalinaid lat ti kinadungom kada kami iti anak ko. Di ka pulos nagbaliw kanyak. Kada kami iti anak ko. Anak ta ko nam Anak ta, Julina. Takasla anak ko matan anak mo. Ay na, agyaman na ka talaga. Ay-ayatan ka unay. Sapay kumatag na nayon ti kinadungom kada kami. Rulay, kwarta man. Ha? Tatang, awan kwarta nga gyum ko. Itid ko ngamin amin kini Julina ti mapaspasada. Apay, awal na iba bade makwarta mo time. Awan tatang. Inkay mangiba kini Julina. Ay, sana imot na diyang anak ko. Ibagbaga na pag bisyok ti daw-dawatay. Saan mo? Hey! Api-api na ayabandak diti balay, tatang. Asino ti akin lugan iti nakaparada iti sangwanan ti balay? Ala, sumbrek ka. Tapno makitam no sino takin lugan iti dayday. Umay ka. Kumusta gan? Rodrigo, apay nga da ka dito eh. Kaya't nan nga urnusin nyo ti amin, Julina. Nabayag mo gaya man. Anabalo to'y ama ti inaunang anak mo. Iso ang mabalin nyon ti agden naman ay. Anya? Ala, apay nga kastamot hindi bagpagayo, tatang. Napimpintas ti biyag mo nun ni Rodrigo ti pakidinam. Bimak lang mo gaya man. Ado gaya man ti negosyo na. Ado ti pagkwartahan na. Saan ang pagpalaslog? Yung budnuti ko na ni tatang mo, Julina. Sorry, no pinanawan gay de. Natayan da sawa. Gapo iti sakit na kanser. Mangrugita man rin, Julina. Rodrigo, adan asawak. Kat adda pa yung duwa nga anak mi. Madamod may isang anak tasan ka di. Ang sublikan kin ni Rodrigo, anak ko. Tanay, manong atawan nyo nga dindin na kinarulay. Ngam awang pa'y mo nagbaliwan ti biyag yaw. Manumula mapaspasadahan na itinaldaw ngay. Sang kasapul, sang kasakmul mo ti matgilan di asawam. Iso asinam kiday. Uray tako na mag-iday. Ani Rodrigo magtiayatan. Saan aya? Saan? Ni Rolly itantay ayatag tatang. Sorry, Rodrigo. Di kan kayat. Ayayatag ti asawak. Kat nagkasar kami pa yan. Ay, saan ka pilitan? No di na kung kayat, Julina. Gamkid daw nga lahi kong tanakta. Agnaedan iti balay mi. Anya? Pagkatalik tanakta, itad ko amin nakasapulan na. Agbiag to, ananam ay iti tanakta. Sana bali, tadamutin duwa nga anak yu itasawam. Saan akas ka rin at ipampanunutang nga aramiden lakay? Nalakaayamat ti panagsinad iti agasawa kat nagkasarda. Saan aya? Ani Rodrigo ti imuna anubyo to'y anak ta. Yulina, di mo't ayayatem lata ti imuna anubyo. Japon ayayatan ni Rodrigo tatang. Ni Rolly itantay ayatag. Eh, panunutem ti masakbayan.
Napintas ti negosyo ni Rodrigo itan. Baknangag. Isungag subligang kengkwana. Agpanunot ka mamadlakay. Laklakayan kan, ngam di mo pa'y ammo mati. Ay, didak man isuraw. Amok talarabidag. Nagkasardarole kan Jolina. Apay pag sinaam ida. Di oras man nagkasada. Sinaan na. Mabalimbag. Manjak, jak kayat. Yeah. Niruli nga rod tayo ayatak itan. Jak marami ti bagbagayo. Jak kabaulan na sinaan ti asawa. Na ay. Danga. Di mo usaran tapanulo mo. Sinaan ni Ruli ko naglay. No ipilit mo ti kayat mo lakay. Sinaan ka magtan. Ay, O anya, bakit? agpili ka. Pilitam ti anak ta makisina ka ni Rolly. Wan kunam ta sinaan ka magtan. Agdalaw akong kunamsa. Ala. Saan nga rutan? Saan? Bakit? Nakitam, jay kanakan ni Maria, jay daya, june. Jay agnagan itimiri din. Jay ngayon napintas a babae. Wan. Nakita kong dadyang ka. Jay kulot kun atidug tibuok na. Wan, iso, nagpintasan niya. Wan. Saan ko type, angkal? Na, tapay mo't kat nakapimpintas. Jay simple la a babae ti kahit ko, angkal. Diyak kahit ti kasya kapintas. Tas anak ka may bagay kan kwa na. Nanumuak lang ang lalaki, angkal. Kat no nagtaer ka, agbagay kayo ay titay niya babae. Kan sigurado akayatan na ka. Tas ikati katairan a baro dito'y lugar tayo. San mo't, angkal? At umod na kiti natataer ng siyak dito Wala, ngam nangasawa na amin din. Sikalat baro ang natairan ang nabatbatay. Ingkakidarmon ka na kan, sayang dayay. Manjak, angkal. San ko type? Nagkapoy dayay akanakak. Iritretok dyan napintas akanakan ni Maria. Ngam di nakakayatan. Apay, balasang payaya day a babae. Wan ka naw, ta dinamag ko ni Maria. Awan ka nupay nubyo na. Ilakad ko kumani June, ngam di nakakayatan. Ay kabay-bay amano, di na kayat. Saan nakit ka no ataypan? Kat nakapimpintas na niya babae. Nagpudaw. Nalabasid niya bibig na. Ganay na. Nagsisipukul ti pamagina siga. Nang rona nukas diyang ag-short pan. Bagbagay na. Anay ko. Apay nga agkistong ka ngay, Mima. Nagalas katikasta ngay tsura amon. Oray ka lag kidam mamang ibagbagay ti kasta. Arsa balaklakayan. Ibadlaw mula pagpampantasya am dayjay. Ni Mima mo't naira namot laan nagkirimak Di mo ka di ikan iti sa bali akay papananday ta. Tas ikalang mo ti pagpampantasya Palusot ka keda laklakayan. Narnakanan ni Mima. Gamsa. Dakpay la makaturog. Hay. Kas lamakit kitak pay lang aging gayta. Tiro pa day akanakan ni Maria. Unay mga minapintas day babaeng. Nay dumduma ti kinapintas na. Makapaawis rik na. Nabaro akla ko maarmak day babae. Ngaman yan, tanda mga minasawa ko. Padasik kumamot ag-checks. Mabutengak mo. Tigre mo ito asawa kung agimon. Ay, agkapoy-kapoy ito mo dadyo ni akanaka. No kaya't nakumatay, ilakad ko. Tauray siyak ti mangyaram ginkwana. Tapno adapambar ang makasitgak dadyo babae. Di na mo ngaming kayat. Hay, sino nga tayo ti iritok iti dayja balasang? Nay, papanam si Naida. Una yan, ti kasta apurmam. Kas kalalalaki ti kasta nga ituram. Agkat lalaki ak matadalaga, Uncle. Abay, tumboy kaya talaga si Naida. Ni Uncle Berto nabayag mata nakas ti kinataok.
Damagan niya pa lang. Kahit anya nga ron ti pakarik na iti ayat. Babae? Wana, Uncle. Kahit adan nobyam. Awan pa ita, Uncle. At day ngam nag-break kami. Ay, adda iritukin ka sinayda. Napintas a balasang. Ha? Sino nga, Uncle? Di ka nakan ni Maria. Nagpintas na jay. Kaya't mo, tailakad ka. Kaya't nakadayay, tagwapo ka atumbo eh. Inaram ko na, Uncle. Binastad nakmat. Anya? Apay kay? Di na kanumot kaya tikas kanya kalakyan, Uncle. Lalaki ka na ti kaya't napakirelasyonan. Nay, adda ka magam dito store Bernard daw. Maya mo ti sisik kawilam dito eh. Pampaangin akman, tatabir tao. Tawan angin, iti balay may. Ay wag, nakita mo hindi napintas abalas ang akanakan ni Bakit Maria. Aywan, tatabir tao. Nagpintas nga rin dyan. Kursunada. Ng mabainak nga garam. Di naklaya di pagan ano dyan. Ta sa anak agwapaw. Kun naang duda. Ay sauso, tumaer ka no agdigos ka Bernardaw. Ha? Kas tamang tiimbagam iti kanya kaon. Ngam pinadas kaon di nagdigos iti namitlaw iti may isang aldaw. Ngam isulat tamang. Saan ang nagbaliw ti rupa? Panaggriknam lang dayta. Ngam tumaer ka no agdigos ka. Siyempre, bumanglo ka. Adda nga mindag itay babae ano nabanglo ti lalaki. Tumaerdan iti panagkita da. Ha? Kas tanga-tanga paisaw tatang? Wag, no kayat mo, hikan ka iti bangbanglaw. At daya, wala, no libre ka ikaw. Ngam no at bayad na uro sa anang. Ala, inka nga ro dagdigosan. Takuyukin ka numalam, Bernardo. Agsagay-say kan tuwa, kan agtakin ka. Awan napintas abataw tatang. Ikan ka no kayat mau. Mala, ingkag digosan. Sa kan umay di balay, tay kan kay ti pagbaraw, kan bangbanglong. Nay, papanan nyo ka ni Bernardo Berto. Nakabangbanglo ka matan. Imbok-bok mo sa matan te bangbanglo. Ni Bernardo, ti binangbangluak mi mabakit. Masapol nga min anabanglaw ang mapanagaram. Na, impabadong pa'y kang kuanan tabadom. Anya day ta ited mo, wano? Katun unay ka na ya, sumanaw ka mo't bakit. Di ka lagbayin ki ni Bernardo. Bernardo, pasensya mo ni nanam ami mawag. Un tata, awan problema. Apay, asino te mapanmuar manaya, Bernardo? Ni Mary Jane nakanakan ni Nana Maria nana. Anya? Gano nagpintas dayjay, baro? Iso nga ron nga arman na tanapintas. Abay, di mo amo nga damot taste ni Bernardo. Amo na tagpilay. Ay na, naimbaga no saan naka basta danday jay. Kanyat amom ngay, san mo't nga amin ang napintas kat gwapo ti pilyenda. Adon tinakita ka napipinta sa babae anak ya asawa iti sana gwapo. Wana ngambak nang siguro dagi dyan lalaki. Ngam ni Bernardo ngay, saan matabak nang? Un nagpaisaw tata Bertaw. Sa anak mat abak nang. Imbag no kaya na ni Mary Jane. Ay nako, siyak ti makamo king ka Bernardo. Siyak ti mangyaram king ka. Diskartik daytan. Ala, mapantakid din. Naimbag nga oras mo, Kaka Maria. Mabalain ti umay agpasyar. Ipasyar ko man ni Bernardo. Ha? Asino ti pasyaran niyo? Umay pasyarin ka nun ni Bernardo ni Mary Jane akanakam. Nagpakuyog kanya, tamabain ka no. Ha? Sumrag kayo kakaberto. Nga maglablaba mo ni Mary Jane at DJ likod. Sana problema, Kaka Maria. Makauray kami. San ka day, Bernardo? Uwain tatang. Alangarod Sana bali tadanda ni Malpas day chayan. Agis ispin laungan.
Di ka maturog Bernardo. Naiturog ko ngagpaisang. Makapaturog nga mintaguray. Tagiwat mo Abangan numangagda ka. Kababain. Apay, di pinalpas ni Mary Jane ang naglabaya. Diya ka mo Nagbayag mga raw. Nagawid ak sabay tatang. Ayabandak to na ni Mary Jane. Ay, saan Panawan na ka dito yan. Naimbag nga oras yun, tata. Bernardo. Ay, kastama kang Mary Jane. Pasensyakan. Nadisturbo ka. Siyak ti agkid daw iti pasensya. Ngamin, naguray kayo iti nabayag. Saan mo? Ayos lang. Nairuam kami nga gururay. Anyat gagara yu, tata. Nagpakuyog ni Bernardo kanya. Tama bain ka noonay kang ka? Kaya't nati makigayam kang ka. Ay, apay amabain ka nga, Bernardo. Kit nabayag mo ten nga kit-kita tayo di istorno ko, Yun nga raw. Di man amaw. Namabangabain mo tengging ka. Damdamagan ni Bernardo, no mabaling ka no, te makisinangid kang ka, Mary Jane. Katun, day talaga yam. Awan problema. Kan damdamagan na, no talaga mutla ka no, single ka. Nga awan no biyom. Tapno awan to ti pakabasbasulan na. Awan pa'y nobyo, Bernardo. Si Kangay. Apay, awan pa'y nobyam. Awan pa'y nobya na, Mary Jane. Agsao ka, Bernardo. Di baling, ta isasawon nak ni Tata Berto ading lapsat. Anya? Awan, adaytid ni Bernardo kang ka, Mary Jane. Daytoy man, Ni, nagadumot at chocolates da ito yan. Ginatang mo, Bernardo? Wan, ginatang na, Mary Jane. Amo, Mary Jane. Kursunada na ka ni Bernardo. Ha? Agsao ka magami na, Bernardo. Sikan Tata Berto. Isawan naklatan. Managbabay na talaga na ito, Amaraw. Nagpintas ka kano, Mary Jane. Kastatis ang kaibaga na kanya. Kat, agyaman na Bernardo. Awanan yaman na kano, Mary Jane. Aywan, agkape kayo? Ay, uwan ka no, Mary Jane. Kaya't ni Bernardo te kape. Ay, paborito na naita. Ay, Si kamot gayam ti masabat ko, Bernardo. Naggapuan. Dito star, Mary Jane. Agdardaras ka di. Saan, Mary Jane? Apay ka day? Kwa, kaya't kula ko mga ibagakan katigasat mo kanya. Tapno saan ka amang namnama. Tapno saan ka amataktak iti anyaman at trabaho. Ha? Sumapul ka laangan iti sabaling nga armam, Bernardo. Ngamin, awan namnamam kanya. Anya? Agsaysayang kala iti oras no sumanubli ka iti balay. Taawan mo't namnamam kanya. Ha? Kituan kasta ti ko na Mary Jane. Awatik tigasat ko ging ka. Narigat mahit mo ipilit ko ti bagay. Nay, nakasukat kamot kat malaman. Papanam, Berta. inakmanan yaram ni Bernardo. Mapan mo yarang ngam si kamat tinagpurmay ti kastaunay. Hindi ko sampay. Inpumada ampayan. Ay na, alangan mo't anang dudak, makikuyog kini Bernardo. Kababain mo't ijar arman na, tulungak nga agaram, tapno makaasawan. Ay, agsaysayang kay iti oras yaw. Jakpat siya nakayatan ni Mary Jane ni Bernardo. Kayatan na, siyak ti makaamaw. Aywan, ayan ti bangbanglaw. Jak mo mabiru ka na yun. Ibusam mo ti bangbanglaw. Nagbuslon ka nga bangbanglaw. Kan napay ayakas tao na purmam. Kat kuyogam laang man ni Bernardo. Wano adamot na nararmam ijay. Ararmam sama ni Marian. Aho, itan niya agapaw. Pagan ano mo na dyan ngay. Aga-aramak baka pa eh. Ni tata.
Nay, apay ka gistong ka nga. Nagalas ka ti kastasong batmon. Talaga nga ipadlaw mo nga dapay la planom nga garam iti sa balay. Kat siya asawa ka lang arudan. Ay, garatigit ka, alaklakayan. Jak mapanijayan tata. Mabain na kaon kini Mary Jane. Pagbay na maya, kitadaak mo tamang tulong kang ka. Nasabat ko ngamin idikalman ni Mary Jane, ijadalan. Kat binastid na kaon. Anya? Asos, subsubukan na ka lang, dayjay. Panubok na lang dayjay kang ka. No talaga mo't laan na ibturo ka kaguray. Kuna naman, nagsaysayang lakanaw iti oras ka. Tawan ka no namnamakin ko na. Sumapulak ka no iti sa baling armag. Oh, patpat siya mag, alaki di, agrobot ka, tamapantay di balay da. San ka ama upupay at agos? Ipakita mo ti kinasaot mo nga agaram Tata Bertaw. Ala, ingkag di ko sa tagsukat kan, darasam! Saan ka di nga imbaga ni Bernardo kada kayo, tata? Abinasted kon? Ay kwa, imbaga na, ngam kayat nalakanaw ti agilibre, ilibre na kakanaw. Anya? Saan ka day, Bernardo? Uwan ko na ma. Uwan, Mary Jane. Ala pagbigyan ka, Bernardo. Sa dino nga rod, ti pangilibriam kanya. Ngam sumurot kayo tata, tapno ad akadwami. Areglado, Mary Jane. Mapantayo yili. Ije restaurant ti may sa akalugaran tayo. O sige, day talagayam. Ngam italaang day to ya. Inton sumaruno, jakon sumurot kada kayo. Pagbigyak laang ni Bernardo, tapno sa anak akagura iti panang basted ko kenkwana. Ni, aglakla ko dagayam iti arak dito tata. Wen, Mary Jane. Oh, at iti inumam. Sige Sa bagay, nairwama kun nga agin inom. Tapasaray rumwar kami idi nga ag nightlife kadagiti barkada. Sige nga ron. Tangay nalpas tayon anangan. Rugyan tayo mutan ti aginom. Tata, Jane Wangkong. Di tayo ka di ipayagawin. Inakipastor Jane Wangkong. Ay na, bay-bay aman pala day tarwang. Anyat napapatagin kaya. Jenwang mo, wano na pintas adayag. Tata. Ala, agsat tayo. Uray basit lang. Laro, isat mo. Awanan ti tao dito ayan me. Nabartak mo na Bernardo kini Mary Jane. Iso nga indumog dan dito lamisaan ngayan me. Padasik man nga akbayan ni Mary Jane. Numarik nana. Ne. Dinan san narik na. San anagkutay. Hay. Gundaway kundatoy. Rimwar te kalugaran me. Ngakin kukwa dito'y nanganan ken naginuman me. At siguro na pan naginata. Ayos ko. Maramid ko ti kayat ko. Tawan tao dito ayan may. Anggal, naimbag ta nakita ka. Ala, anya tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, abay. Adda na ibaga kanyak ti kalugaran tayo, ananganan nyo ije ilay. Adda nakita na ije CCTV da. Kat nakita da ijay, tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, chinansingan nyo ka no? Pudno ay anggal. Ha, ay jaka mo da ita. Awan amok dita. Saan siguro siya ka? Ni Bernardo siguro. Da kayo nga road. Ay sos, amangan no makadaanon kini Mary Jane daytoy. Nabartek ka no ngamin din. Iso adi na siguro nadlaw tinarami jo anggal. Ay, basta di da kiramraman dita. Awan amok dita. Laklakayan ka di makainaknakan. Mima, gusto ka nila. Di ka nagbain iti kasta nga raramidam. Awan mo't kinapod no ti magpamasol na kanya. Anyangawan, kung nakita ka mismo iti CCTV, impabuyad na kanyak. Ha? Hindi kan makapaglibak, Bertaw.
Kat makamo ka na darum na ka ni Mary Jane. Naimbag nga oras mo, Maria. Ada ni Mary Jane akanakam. Adala ko man napatag nga ibagakan ko na. Ay nagawidan ijay lugar da, Berto. Ha? Kwa? Indarum nak nga taka ka. Ay na, saan? Tadi na kanukayat ti may babain. Iso apim manawon. Ha? Iso aswertem. Takas jay ti pangedeng jay ka anakak. Tano saan? Maipabalod ka kuman. Naimbag lakid, Zain. Sa saan ang nagdarum ni Mary Jane, bakit? Oh, agyaban at... Wan, swerte ma talaga. Nga malas mo mat, tasinaan kan. Ha? Apay ngay may ma? Mangibabain ka nga asawa. Eh, Siya asawa ka, ngam kasta tinararamid mo. Nagsakit tinaramid mo, Bertaw. Pananglipot tinaramid mo. Isa pasensyakan. Agsinadalangan. Saan ka di ame, ma? Bakit? Saan mo ako nga nuwawang kay tinanak? Agawid ako ni ti lugar ti may isang anak ta. Makamo ka mo tinamang ibirok ti bagay. No sa dinaw ti pagkipagnadam. Tano siya, desidido ako na mangisinakan ka. Nanang kau solidad. Nag-isang puwetang iti bangos kan tilapia. Si Don tayo. Nay, nangalaam iti inggatang mo kadag ito, Nay. Ay, damagan nyo pilang. Diskarte ka. Basta iluto yawn. Di kayo matanagan. Tadyak tinakaw na ita. Kurtang tinggatang ko kadag kita. Ay, nabarbartag ka man na si Mang Pag. Anya nga iti kastalang namurmurseng ka. Ingkag digaws, agsukat ka. Ay na, solidad. Di pa'y lagtalaw na itanganak mo. Tumulaag. Ay, nagloko kan. Apay pagtalawam nga ay kat anak tamot ni Ivan. Wala. Ngamday tamilag papaanawat ti amunang aramidan. Ha! Sakit ti ulaw ti ipapay nakadata. Sana bali tanukas jay amabartag kat adamot isang put na masida. Apay, nang taktakawan naman ni Tiday ngay. Ay, saan natin nakaw? Unay kamutan. Pagbalinum kat ngagtatakawan di anak ta. Kay, pangalan na ko may ti kwarta na ngay. Kaya mo permanente at trabaho na. Oh, Tinangdanan kanugayam ni Mari Helen ang nagaramid iti bubungda. Iso asaan ang nagaw-away, tanaturog ijay balay da Mari Helen. awang kababay na. Tila pakiturturugan na. Di na pailaka nga ron alaan amin nakawus na tagtalawan. Awan tumula ser-serbi na nga anak. Naimbag pa nang itidwa kakabsat na tananakim da. Talaga ngayong karigatan dati makaadal. Nag-self-supporting da. Nakagraduar ni Mariaw. Kinuray mo ni Emma. Umadala, hindi pa naggraduar na. Kaya ni Ivan nga ay, siya ngagpampanunaw. Diyay laarak, ti adda iti ulo na. Ha! Awan, ser-serbe na. Saan kumamata kas ti panagsasaom Oho. Tauray kas jay ni Ivan, anak talataday jay lakay. Umadana iti panagturpos mo iti kulihiyaw. Maanak ka. Wen tatang, itilikudan ti ado a sakripisyo. Makagraduarak matlaangan. Ay, hinahon nga raw. Ay, naibaglaki din, tananakam kayaw ko ni Mariaw. Ay, saan nakas itikabsat yun ni Ivan? Ay, awan sa tarapap na dayjay. Awan napintas at turong tibiyag na dayjay, akabsat yaw. Ayan naman nanaya. Api nga awan man dito balayan. Ay, hadaman ni Jay balay ti babarkada na na. Sursurin na mo amin na balay ti barkada na pakiturugan na. Anya? Mangibabain na dya kabsat yaw. Di pa ilaka agtalaw ako na. Nakastrag ako niti trabaho, nana. Ha, kasta ay anak ko. Ay na, nagsaya at unay Kamu dyan na.
agsweldo akton iti binulan. Ay na, nagsaya atin anak ko. Kablawan ka. Tumatangak man maring. Anyat gatangin nyo, tata. Sardinas man. Aguray ka. Asinaw, no, ito'y nakausob ang nakapaklab dito'y sangot ti istumbaw. Ala. Di yun mabigbig ti anak niyo, tata. Ni Ivan day ta. Ay, magibabay na talaga dito'y tao. Nabartag man ay tila pagililadan na. Ay, di mo man nga minlaklakwan iti araksi ka. Ay, Ha? Agpilit mo't ngamin agumatang, tata. uray, ibaga man na ibos. Basulyaw nga gis-istaw, no apayakas to ito'y anakaw. Ha? Uray, dis oras sa mo tirabi, agpapainom kay ngamin iti arak. Ala, saan mo't tata? Amumi mo't ti curfew ah. Hoy! Ivan! Agree ka! Hoy! Ala, di yung kugtaran tata. Kaasi mo't. Magibabain, lablab sandalatan dito, akas tatilakana. Ha! Aywan gayam, tata. Alaan nyo ti impadulin ni Ivan. Oh. Impadulin na sakbayan na ginong. Anya day ta? Sa nga supot at tinapa, tendaing abangos. Ginatang nakano ijay kabangibang nga ili. Anya? Sana bale, tanalinungan mo't day tatugaw ang nagiddaan na. Agriing mo't laday ta inton madamdama. Ay, ibagang tuman nga gawin na dagaw sa paaman ang makaring, maring. Kada kwartayaw, nanang. Ay na, pangalaak nga iti kwarta kanak kaw. Awan maitid kaw. Apay dumawata kaya? Ikang kayaw. Ha? At tunay, Nangalaan manan iti kwarta. no kwarta lang ako. Nagado, ti mabali na pagdiskitaran dita. Nakumboya day ta. Anya, Awan tumang aming pagkatangan, iti masiday, di na panami kadag iti barkada. Iso nga itag kula kwartaan. ay na anak kaw. Sardengam kumadag bartag. Kita man tayo suram. Kas kalalaklakayan una yun. Ay na, baybayan nyo man talangan. Agpapukis kamot ngamin kan agibarbas ka. Ha? Kan di kan uminom iti arak. Ad dato maar ka. Kan umubing ka anak kaw. Ay na, amuyo mo't aday tala liw-liwa kaon. Iso nga baybayan dak ka din nanang. Sa nabali at amo mo't limitasyon kao. Musta nga iti trabaho, Mariaw? Nagsuldukan? Uwan tatang, ang ingatan ko adagos iti simento kan haloblak. Ay, pangusaram nga ay. Pagbalay ko atata. Kababayin mo't no makikabkabalayak latan kada kayo, at damot ang trabaho, kaya ano ngay kumaanak ka. Basta man jak tatang. Isang nga gipatakderang iti balay ko, ore basit lang. Basta dama ko na apag naadak. Graduation jay adim inton bigat. Umay ka, Mariaw. Ay, diyak makaumay tatang. Dakay talatan ti mapan. Busy ak ngagpapaaramid iti balay. Wala nga ron ah. Daka milatan ka ni nanang mau ti mapan. Graduation gayam, ti kabsak ko itan niya nanang. Wan, ingkag sukatan tamapan tayo anak kaw. Mala, sumarunuwak taon. Ang di ko sakpay mo, ha? Tano na bang luwa, may? Sige, tao muna kami kinitatang iyo anak Ay, di ka umay ayban. Di ka mangibabay ni Jay. Apay kumamot amang ibabain ngay. Ay, sigurado na barbartag kan tumanan nga umay ijay. Mangibabayin kan tumanan. Itanag mo't. Unay mo't ipagkikitaan nyo kanya, ka? Sana mga gulgulo na mabartag, ha? Di uray man. Mangibabayin kalata. Di ka ngamin agin inom umay ka anak kaw. Ay, uwin na. Ala, mapangkay nga runay. Sumarunuak taon. Ay, sanain. Apay aya aparitam ta anak ta. Kat kayat namat nga rod ti dumar ay iti graduation di kabsat na. Aha, mangibabayin nga raw. Di ka umay ayban. Arak man maring. Ni, aginom ka manen Ivan, nakasapsapa. May mayat tinasapa, ha? Tapno makain na namit anasapa. Apay, di ka dumar ay iti graduation di kabsat mo aya. Ay, kumpurnay no, gumagata ka mapanin tong madamdam, ha? Di mo ngamin kaya, di amak adomar ayak. Tamang ibabain na kanoy, jay.
Iso nga isya ta, manday dyan ibagan, ha? Di ka ngamin agbartek amapan, ah? Araki dahin. Ure may salabutay. Ay na, kablawang ka anak ka. Maragsakan kami itinang parakin ka. Agpada kayon a professional ka ni Manong mo amaryaw. Kablaawan da ka manon, maanak ka. Agyaman nak nanang, tatang. Tarimaanem to ti agboard exam Tapno makatrabaho ka maten Kaya agsweldo ka maten akas ka ni Manong mo Uwen, tatang. Congratulations. Ima, ating ka. Ay na. Opay ngay ka. Ay kunak mo tadi kan umay. Magipapain ka ditoy. Nabartag ka manan. Itatang, basilay ni Nukaw. Kanya magulgulaw. Umay ko lakablawan at kapsak ko. Ay, at itirigalo kang kahit panagturpos mau. Ima. Ni, anya ngay da ito'y manong. Ay, kilo ka tama, ading ko. Ala, rilumat. Ay, nagtakawam dita. Ay ban. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon lakay. Agtatakaw ayamot tanak mo. Kay, pangalan na ko may tigatang na itikasta. Gawam mo trabaho na. Istambay lang may. Pasensya ka, Ima. Tayo sag 600 lang arilo data. Inggatang kon tayo tangdang ko anak karpintiro. Hindi kalma. Ay, agyaman naklata, manong. Maragsakan nakatan di adal kan. Saan nakas kanya? Ay, ano sandaway? Tanay, mamarte mo ito ka pasamaw. Ang kiday. Napatag kaya aming kanyang. Ipapatag kayo, amain. Nalpasan ti balay mo, amanong. Asino tinagaramit dito yung ngay? Hinibayaw ko Diyan ko makabsat tatitang danak ang mga ramid. Ngam artak mat. Ang mga no din na madiretsyo nga ramidan. Kanya nga Adan trabaho. Addan, manong. Kas-kastrad ko lang di na panalawas. Nasayat no kasta. Agawa mo ti agurnong tapno makabalay kan. Ay na, talaga abalay ti umuna ngay pundar ko, manong. Lugan ti sumaruno agatanga. Ay, kawan na. Tanalpas mo ti balay mo. Umayak man, Mario, anak kao. Sumur kay tata. Tapno makita yung mati unag ti balay kao. Umay kayo. Ay na. Oy, apo, nagpintas mo tinabayan dan iti balay mo, anak kao. Una. Dito, itinapnapan ng tisweldo. Ay, kaya nagsweldo kan. Una, apay aya. Wah, awan ngamin kwartami kanina nang yaw. Ang mga no ada maitod mau. Waray, isang ribaw. Wano, 2 ribaw. Ay, pasensya kayo tatang Ngam, ada ijibangko tisweldo. Ada ngamin yung ornungak. Anyat yung ornungak, Mariaw. Gumata nga, kitilugan ko. Pasensya kayo tatang. Ngam no kaya tiyo, ada mo 200 dita. Isupay la ati itad ko kada kayo. Sorry ngam talaga ngamin nga dayor ornungak. Siyak kumatimang taditi kwarta kada kayo ngam adamot your ornungak, tatang. Ay anyamot your ornungam ngay, ma. Agurnungak mamatiti pagbalay ko. Takababain mo't no makikabkabalayak pala kada kayo kaninanang. Nay, man ano kumangay. Awan met problema iti dayta. Ay na, basta lumasin akon. Iso nga agurnungak iti pagbalay ko akas iti inaramid ni manong ko. Ala, saan abalay? Tanda mo tayo iduldulin ko abayad ti mula ta alaya. Iso ti pagpalingkita lakay. Ay, di ka pa'y nakaraman iti sweldo dagiti professional nga nakta. Agpadadamay nga dayor ornongan da. Ay, lumasin tumutin ni Ima iti balay. Tana ko na nangagpaaramid ka no umay. Ala, baybay no kasta ti kayat ng aramitan. Husto mo't kit day, tapno adda pakakitaan day ti sweldo da. Wan matkit di Itaman, di ka tuday. Napartak man na simbang pet, anak mo. Ay, ikaksantap no agnakan. Ay nalakay, baybay amon. Saan mo't nga gulgulo?
Nasingput latamot nga uray mamarto. Kakarot pastra kain. Ta mga no agid daman ay jaro bayan ay mangibabain. Nana. Atay. Insang putang kayo. Tipris ko nga ikan. Nagadumo dayto yun anak ko. Nangalamay dito. Intan di barkada ka mangalap. Ay pasensya kayo na lang. Nabartaman to yung anak yun. Ay na, una yun ti kastala nga manak ko. Namurmurseng maning tabadaw. Malaing kaagsukat anak ko. At tuy pa gayam, tayo sweldo ko ni Tata Bantaur. Nagtarimaan iti kabinida. Ha? Nagtrabaho ka? Wala, ha? No da mangayab ka niya, nagtrabaho ha. Numalpas ti trabaho, sakam to lagi na kasya. Unay ka to'y nanang ko nagpintasin na yan. Por tayo kanitatang na itaswilda. Di kayo madanagan, tadya ibarbartak ti magadak. Iliblibre da lang. Anya? Ala, yung kay gumatangan ni ti masapsapol, di ti balay. Kay iluto yun, dahi taikan. Tapris ko dahi ta. Ala, agsukat ka nga ruden ta maturok ka, wan. Di kan rumar dito'y balay. Ay na, madanag anak lakay. Di mo laagawitin ni Ivan nga anak ta. Di mo sagad ti panagawin tayo dya tao. Mangibabain tumutlaeng. Di uray saanan nga gawawain. Unay kamutan, nagsasaw ka, kaslasaan mo nga anak ni Ivan. Patas kumalaang titratom kadagiti anak ta, lakay. Tauray kas jay ni Ivan, saan anay mo? Uray ka na yun amabartag, at dalatamot isang put na amasida, kan ikan natapay iti kwartata. Bakit? Bagbaga amlaang saan akasta? Tanangam ti isaw-sawang mo, lakay. Ta makapasakit kamot itirik na. Agawid ka, Ivan! Nabartakan! Makituro ka man, hindi ti balay yawan na siling. Masaduta nga gawin. Ay na, agawid ka kidin. Sapay may maysak dito'y balay. Amang ano niya ti sawon ti tao, no makita da dito'y balay ti pagturturogam. Kagagawin na? Ta dito yung mga trabaho. Magawid ka kidin. Tayawid mo to'y sweldo. Dito ulit niya pa lang ti sweldo. Alaag tao at pangigata dita. Bakit? Aki materyales ka dagitain sangput na dita paraangan. Datayo ka na, lakay. Anya, apay nag-order ka? Nangalami ting katang mo ka nagijay siminto kas kada hollow blocks. Ni Ivan, tinangbayad ka dagijay. Anya? Inggatang nakanutay na urnong aswildo na kinimanang sila ing iti kabangibang a barangay. Anya? Pumintas tuntoy balay tayo lakay. Saan ton nga abot-abot ti diding tayaw. Ay, uwin ka raw. Ay, kamaudyanan na. Masiminton ti balay tayaw. Tadang! Tadang! Lumabas sa pay! Ni Mario nga anak ta. Ay, dumagas ka pa, anak ko! Sana tagdagdarasak Tadang! Sige, nakaw! Ay, nagpintas tilugan ni Mario nga anak ta. Sinukatan naman gaya mo ti sigod alugan na. Wan, isaw ti papapanan ti sweldo na. Ne. Tanan! Tatang! Taylugan ni mga anak ta tinagsardeng iti bataw lakay. Nay, matartarimaan mo ti balay yon? Asino tinang patarimaan? Ay, dumagas ka pa, Ay sanan! Tane, dapay papanak. Ang mga numaladawak. Inton maminsanan. Sige! Ay, lablabsan tatalatan dagiti di adal nga anak ta. Tanang! Ituloy tayo ito, mananinto no may alawas, ti trabaho dito yung balay. Tadyak pa'y nagswilda. Urain inutan tayo, apapintasin ti balay tayo. Ti importante ka ma-repair. Tanay, nagrukupay. Manana yan. Wan, di ka agapura anak ko.
Uray inutin tayo. Ay ban. Apay pangalalam iti kwarta manakaw. Bayad dagiti por diyak at anak. Ado mo ilata ti mga ayab kanya nga karkarpintiro. Jak inalala dagiti sweldaw kisuan na ornaw. Kaiso na tingkatan ko materialis ti balay. Ay naimbag man anakaw. Ay, nasaya at unay ta napanunot mo apatariman to'y balay tayaw. Awam mo sa bali amang patarimano sana siya. Tadi mo pa ganano dagiti di adal akakabsak ko apatarimaan. Tada mo bukod ababalay ay. Ayos lang kanya tata. Di kay madanagang. Tauray kas tuya laki kitaan niyaw. Nakasagana ang mga lata at tumulong kada kayaw. Nauray mamarte ka. Ay ban anakaw. Sorry sapay ko mata mapakawan na gapo ka dagiti impagbagaken ka. Imbagbagak nga awan sir bem. Ay nga, di yung balik sa tatang. Lipatin nyo ka din. Awang magkanya dagitan. Basta awatan da mo inumaminsan Nga mo malilikan ti amis dagiti barkada ano pa. Hindi kay madanagan. Ikaw kumaak abawasan ti panaginumpoy ti arak. Wan anak ko, tanarigat ti agsakay. Iso asalwad am ti salun at mau. Bawasan basi ti panagin inom mo, anak ko. Wan na lang. Ay, laklakayan kayo, ngam da tao pa'y lati mangilaba iti kawusyo. Anyaman ti pagmurmuryutan yun ayan anang. Di ka pa'y lang amin mga sawa, buyeng. Tapno adda para labam ken para luto iti kanam. Nagmayat ket ti kastabyag mon. Agbulak-bulaeng ti pagalistuam. Di kay kadisumanir mo nanang. Gagangay na ta baruak ket nga road. Wen ngem bumaketak meten buyeng. Jakun kabaelan ti aglaba iti ado. Tanasakit meten iti saka, siket ken imak. Iso ang mga sawa ka man laengan. Wala nang, di kay madanagan tayo nakagbiro kiti asawagaw. Sige, inlakaw. Tamapan ka man nagbulak-bulan, buyeng. Inak nga rod agbiro kiti asawag. Bigbigat nga agsersermon kayo, nanang. Ay narita anak ko, maistresak iti kabsat mo ani buyeng. Nakaro ti kinasadot na. Jay laag bulak-bulan ti pagalistuan na. Awan mo dengdenggan na pamagbaga. Ngarod kanayon ko abagbagaan. Ngamawan mo't dengdenggan na apulos. Ibagbagak pa yun ang mga sawa ko man. Tanay, lumakayon. Kasano ang mga sawang ay, kat di nan sama mo ta agaram. At damot cellphone na anak ko. Di iso kumati o saran na nga agaram. Ay no pasara ibati na ti cellphone na iji balay. No sumurot kinila kay kong agbiyahe. Kasano ngay nga agaram kawan samot usum na iti babae. Ay, anya nga taaya ti pamayak iti dayje akabsat yu anak ko. Umagon kaditan buyeng ta sikaman ti mapan agpastor. Tsak kabaalan ti magna ta simrumanan ti arthritis ka anak ka. Masadutak. Masakit ti ulok tata. Kasano adi agsakit ta ulong buyeng. Ket nahang uber ka manen. Kastala kanayo nun ter aramidam. Di ka pa'y tumulungan iti trabaho. Nagaduman nga ibagbagayon na. Nakayo man langan ti mapanagpastor ta maturugak pa'y. Nasakit na talaga ti ulok. Oray kamutin buyeng. Di kalagnak nakam. Kastamlatan iti agnanayawn. Aglaklakay ka akasta. Di kalagbain. Nanang, apay ada kayo tinapan nagiwayway itinwang? Ayan ni buying aya. Adday ye balay mayat ti tuturugan na. Agatritis mo't ni tatangyaw. Na, anyat urasan maturog pala ni buyeng. Nahang ubermanen iso nagrigat amariing. Itultulok yun to mga mintikasta. Ay, agruam ungtan yung amin nanang. Ay na anak ko, maumaakmet nga rod. Dinak mula dengdenggen. Makabannog ti sumanirmon. Nanang, anda ka di pa di siyempo aginatang yaw? Naibusan, apay.
Agtrab-trabaho kamat, ta sumursurot kamat nga aghel-helper kin ni bayaw mo iti biyahe na. Ngam apay adi ka makagatang iti syampom. Awan nga rin, naibusan idirabe iti kwartak. Nainom ko amin na. Ay kat ano sam nga rod ati saan nga agsyampo, tawan mo't gayam kwartam. Bakit? Apay ngay, di mo't agawi dun ni Buyay. Kunamot ni Rita nga da kano dim magasan na abarkada na ijay daya idinalpas ti biyahe na. Kastaya. Makapadanag mo't di tao. Ay nalakay, di ka madanagan, talakayin abaro di anak mo. Saanan nga ubing abasay. Uban mat ka di nungay na bartak manay. Tila tinurturunan. Saan? Tanda ka no ijay balay ti barkada na. No kasta, di pa nagawid ni Boyeng, nanang. Ay, saan pa yung araw danak ko? Umuumyan siguro na ije balay ti barkada na. Tay sumakan no ti kanayo na pagdagasan na. Tunggal malpas ti biyahe da kinilakay ko. Di na pa ilang arod alaan dagiti kawos na. Tagyanan ijay, no kasta ti kayat na. Lay bagmantal na kalagip ka nagawid Buyay. Wala tatang. Ayan ni nanang. Ada di talikod ti balay. Agpakpakan iti manaw. Apay di nanang mao. Adalay bagak tatang. Nanang. Bumulodak man iti kwartayaw. Apay, katadamot sweldo manak ko. Apay nga agbulod ka pay laang pangusaram. Naibayad ko iti utang ko ti sweldok. Bumulodak ko may iti kwartayaw. Tapang allowance ko lang. Isublik tumat lang. No sweldoan nakmanan ni bayaw. Naa. Ay kat siguradwam nga isublimot laang anak ko. Tanay, kakaiso na laangan anabat-bati akwartak dayjay. Una nang, di kay kadi madanagan. Nanang, adamot ibagbagada nga arman ni Boyeng. Asino kumangay day ta anak ko? Jak mga rodam mo. Jak mo nakit-kita. Nangagkulaang nanang. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno mga asawa mo't ni Boyeng anak ko. Wen nga ron tapno anda ko mamangan anawa kenkwana. Boyeng, asino nga ijay ar-armom ijay daya. Adamot ibagbagada nga ar-armom ijay. Anya mo dahil nga bagbagayon nanang? Awan mo tarar mo kajay. Kat isumot ti imbagada kanyak. Patpatsin niyo mo. Adaya, awan nanang. Bakit? Apay agpaiso aya nga da bambantayan ni Buyeng ijay daya. Jakam mo tay di na magkukot awan ko na namag. Kuna damit na dayjay kanot ni subli-subyan na ijay. Jay sabsabungan na babae. Ay jakam mo lakay, nuan niya tipod no. Taawan mo ti aminin na. Kaya kasta, na mga no istoryada lang nga raw, bakit? Nagawid ka din ni Boyeng, nanang? At damot itay, ngam idinalpas anagdigos, pimanaw manen. Ay, kastaya. Ay, adda ngamin na ibaga nila kay kanyak, nanang. Idinagbiyahe da kano, adda dinagas ni Boyeng a babae. Kat nakilugan ka dakwada. Anya, ay pudno nga rod nga addan nubya na. Wen nga rod. Ka nasaya at ano agpahiso, nanang. Sindong, addan samot ten nubya ni Boyeng. Ay kat nasayat ba't atap no mga sawan? Kayat kaw no mga sawan jay anak ta. Wen nga rod basta nasaya at ti ugali na at ti asawaan na. Saan asa daw? Kantay na singpot kuma. Ay wan nga rod Uray saan pintas. Basta nasingpot niya bakit? Wen alakay. Anum tinapintas no sadot ken bastos mag. Uray agba aklatan no kastan tumut laeng ti maasawa na lakay. Birthday jay kaanakam no bigat Boyeng. Agpasken ka na da manang mo. Ipasyarbon tumut tay no biyam atap no maam-am mo mimay. Awisem no agpasken da manang mo. Adaya. Awan mo't no biyak tatang.
Asino ay tinangidandanon kada kayo tinay ta adamag? Apay ngay libak mo pay laang. Ibagam ka din tagpay sa anak ka. Awan mo dakas na. Pakaragsakan mikat di ano adan nobyam anak ka. Basta awan nobyak tatang. Awan. Iliblibak mo't ni ading mo nga addan nobya na Rita. Baybayan nyo ngamin, ananang. Di yo apuraan namang yamam mo itinobya na. Tagdisnudon tumula ang dayjay. Kaya't mimatla ang ama-amuan ti agpayso anak ko. Tano bilang pudno day di adamag. Pakaragsakan milaunay. Adda nga rod nobyanan, nga miliblibak na. Saan pa siguro ang nakasagana Mga alaala siguro iti timing. Manang, mangisuputak man ito'y adobo kan dinakdakan na nabati iti sagana niyo. Aga mga lakalata dita na buyeng. Kandi mon isupot. Ikargam lata dita platon. Saan manang, isupot ka? Na, pangipan na maya. Ape masapul nga isupot mo ka nagasidag mo ti balayo. Kwa, balunag iti ayan ti barkada kigidaya manang. Aya, ako ala, mga lakalata ditan. Apay, napanan ni ading mo katrabiin, Rita. Mapangkano iji daya. Ijayan ti barkada na nanang. Kasla nagbalkot pa'y iti masida. Uwan nga ron. Nang isupot iti adobo kan ginakda ka na si daanda kano ijay. Si daanda, wano pulutanan damanan. Inuman nga tan ti aramiden ng jay adem. Nay, ada ka mabuyeng barok. Hala, sumrag ka. Agyamarak na. Aywan, ato itin supot ko amasida. Nay, naggapuan da ito ngay. Iti balay da manang ko, nagpasken da ngamin. Iso anag isuputak mo tan ay ti para kada kayo. Ay, ayan ka din ni tinang nana. Ay, ada ijay silid da. Mabitlaan, taaya ba? Imbag ka nakaumay ka manin, boying. Uwan tinang, intuludan kayo iti sidaan nyo akarne. Ay, agyaman nakaboying. Nakababain paikit din kan ka. Si kakit di mat. Anya ko matipagbainam ngay. Di ka agbabain kanyak, tinang. Nakadungdungo ka ngamin unay kada kami, boying. Banag apakaragsakak la unay. Boyeng, agdamagak manan katsapay ko matadikan aglibak pay. Amu kon ti damagam manang. Nupudno nga danobyak. Ay, ibagak man langan kag paiso. Uwan, manang, adan nobyak. Adamo ilagayam. Nga mapay nga iliblibak mo pay lang kadananang kantatang tikad dat nobyam. Di mo pala ibagatag paiso. Saan pa nga ita manang? Basta di mo pala ibagbaga. Ta sa anak pa'y anak kasagana. Orayak ti umno apanawin, apanangipudnok ti amin kadakwada. Apay, buyeng, kasla burido kamat, barok. Kwa, nananora, adalang pampanunutek. Pampanunutem nga. Di may papan kada kami iti anak yaw na. Naamuan da kami nan iti balay nga adan nobyak. Kaya't da am mo ni tinang. Ay, katsi ka, ano nga ipasyar mo dati nang ije balayaw. Tanay, kasla magagaran dyan anak ko makamaam mo kadagiti dadakkel mo, baraw. Wento na. Saan pa siguro nga ita? Boying, kaano ngay ayam amunak iti pamilyam? Saan pa nga ita, tinang? Adan tulat ta panawin. Apay, adda ka di parikot, boying. Awan? Basta isaganaan ta pa yan na imbag da ita. Saan ta kumabigbiglaan ida? Agbusbusinan ni bayaw ka. Mapan kami nagbiyahe. Panawan kay man ang tinang. Sige, agan-anad ka, boying. Tatang, adda na amuak may papanitinobya ni Buyeng. Anya ka din na ita, Rita? Balo ka nun sa mo dyan, nobya na. Anya? Balaw? Amo ka din ninanangyaw, anak ka. Saan pa, tatang? Da kayo pala nang ibaga Tane,
Amangan no agungat no maamuan na. Punkan tayo pa no pudno no saan. Adda kami nanang. Kadwak da tinang. Nobyak. Tinang, iso ni nanang ko. Agmano ak nana. Sige, sumrag kayo. Agam, adamot kadwayo nga ubeng. Kabsat mo ka di balasang ko. Wano ka anakam. Anak ko, nana. Anya. Apay nga'y asaan nga imbagbaga ni Buying abalo gayam tinubyan na. Nanang, relax. Agtanang kayo. Kababain. Amangan numanggag na kayo tinubyan ni Buying. Nagado amabalin na nga armon. Dayjay pa'y, ay anyamot taon. Saan nga pampanunot ti kabsat mo, Rita? Nanang, ay ayatek ni tinang. Iso tinakarik na ak itipod nung ayat. Di kag pampanunot, Buying. Nagado ababalasang di ta amabalin mo nga armon. Dayjay pa'y mo't abalo tinapilim. Losyak, awan parikot iti dayta. Suportado akin kay tanyaman a desisyon mo, anak ka. Basta pakaragsakam lakit day. May sakamot asaan nga pampanunot sindong. Bakit? Anyat mabalin mo nga no iso ti kayat ti anak ta. Madlaw mo ta nasingpet ni Tinang. Tatang, nanang. Nasingpet ni Tinang kanya. Kan ay-ayatan nak mo. Kasanulaangan ti biyag yun to, Buyeng. Di munto pa'y kabailan apakanan tabagim. Nangala ka pa'y laang mat itidwa apakanam. Sapay nakasadsadot ka. Agbalbaliw ako, nanang. Di kay matanagan. Taggagut ako na kanayaw. Ala, di mo ikan kano ni nanang, Buying. Gagangay laang tikas jajar na. Tanakla atla siguro. Di na ngamin pagarupan nakaskan ni Tinang ti inaram mo. Awan mo't ngamin ti makita ka parikot iti day tamanang. Ti mo't lat kaadat anak na. Kan ti kinabalo na ti ibagbaga ni nanang arason. Kat no siya, maawat ko mo't ti anak ni Tinang. Nakasagana ak atumakdira may kadwa nga amana. Wen, awan problema iti day taading ko. Iso pa ati dugam pa iti pasensyam ka ni nanang. Makaamiris to mo lang day jay. Bakit? Apa yan, nagadayaw ti turong lagi ti matam. Akasla naunag ti pampanunutan. Jak pa'y la maaklon tinubyan ni Buying lakay. Bayam ka din ti anak ta. No, anyaman ti plano na iti biyag na. Kena ko na naman ngagbalbaliwag. Madanagan aklaang lakay. Ta mga nudi na kabailan abyagan dagiti agina. Apay, awan pa nagtalek mau kani Buying nga anak mau. Adamot kit di alakay. Likli ka mga men tag panuno titisan na nasaya at bakit. Anya tiyam mau. Abangan no agbalbaliwan nga agpaisaw. No kasta, plano yaw tiyag kalay sa kantinang biyam, Buying. Wan ko matatang. Ay, kano nga ro ti plano yu apa nagkasar. Inton umay abulan ko man ananang. Uray simple la akasar. Tinapatag, makapagsimpa kami. Kano kasta ti plano yu akot makaamu kayo nga ro danak ko. Mayat kami kinitatang mo dita. Agyaman ak, ta umanugot kayo nga ikasar ko tinobyak na na. Kat isumot ti kayat mo. Awan mabalin mi Basta ti karima anak ko. Agsingsingpot kan. Una nang, promise. Nanang, da kayo pa lang ti makamo iti anak mi kantinang Tamapan kami pa ijibangkang talagpasan min ti agmulay tinatang. Ala, anak ko. Sana balay, tanasingpot ti anak ni Tinang. Kun nakaayayat. Naglabid gayam nga ubing. Uray saan amawa-awatan ti bagbagan sa ulat tasaw. Wan nga ron.
May kawa nga ron ni abalayan niyo. Taawanan iji balay dati apu ko na. Nagbibong amin nga ubing. Agas ti bambanog ako nada. Tinang, pasensyakan no anyaman ti na ibagbagak iti kalabas balasang ko, wan. Idilaang day chay, saan itan, tanapatig kayo umatan kada kami. Awan kanyak day chay, nanang. Lipatin yun day ta. Kan gapukan ka, nagbalbaliwan to'y anak ko. Gimagatan, saanan akas iti. Papanan na ngay, no di agbaliw, nanang. Sapay masikuga kun. Agpaiso. Ay na. Adan ading ti anak mo. Ay na, kaslan tumula ko maiti anak mo kabibo ti ipas ngay mo akabsat na. Ay na, di ka nga rodon ay agbambanog balasang ko Agawid ka adagaw, swan. Wan, nanang. Unay matanti kastoy masangputan dito'y balay. Nakarugrugate, nakawarwara, kaslawan mo't agigyan dito'y. Pasensya kayo, nanang. Tanay, busy tayo anak kayo. Diyak masamo ti agdalos. Busy kang agbartag. Ay na, awampay serbim agnana dito'y balay, RJ. Di mo mo't dalusan. Unay ka ni nanang na ya. Di kay kari akong ulit. Kwarta yung man kayo din, nanang. Awang kwarta. Hindi pa ngamin nagsweldo. Magraraman ka mga agsweldo. Kadi ka magtrabaho. Ay. Uwang gaya man niya. Nalipat ang istamba gayang. Kunak mga opisina ak nana. Basta agawid masangputan ka na barta. Psst. Di kaya agungungan. Tama na dahil pintas yun Alan kwarta yung manggindi. Ay na, awang kwartak. Ada, yun wag pimpinsyon kayo. Sana pang arak ti pensyon ko. Agtrabaho ka, no kayat mo ti madan iti kwarta. Ay na, kasta kanayon ti aramid ti kabsat ko, nanang. Kanayon ngagbartek. Kaslawan nagnanaw DJ balay, tanakarugrugi mo. Kaslawan tao nga gigyan. Kasano, kajay la agbarbartek ti araramidan ni RJ. Umayak ko maagdalos nga busy akmat. Babasit pa'y ngamin dagiti anak ko. Kan pasaray agisursurak iti natang alakok no kwa. Ay, day tangamin ka, tanagtatangkan ti ulo yu ide. Kunak nga agadal kayo, ngamsadot kayo mga giskwila. Adda kumamot trabaho yu itan akas ka dagiti daduma kakasinsin yaw. Awan nga rod, nanang. Ngamanyangay, adda ditan. Awateklatan at igasat ko. Uray kumanubak nang mo tinakyasawaam ngam saan mo. Napupobre pa'y ngam datao. Kasanungay alumong aw kayo no kasta. Nanang. Husto nga may nantiwalong anak yaw. Da kayo mo lang ti marigatan. Narigat ti panagbiag itan, lerma. Nay, nagadumo dagita lablaba amon, rimeng. Nay, si ka magaya man ang anseng. Nakabakasyon ka manggaya man. Wen ang una yan, nagadumo talablaba amon. Ay, wan nga raw da. Ang anusak Takababain mo no jak agunay dito'y balay ti kaanakan tayo. Makikabalayak laang dito'y. Wen angam grabe mo't dayta. Nagado talalabaam. Dua abantay mutan. Pati ngamin up ken ulas kas kada kortina dita manang. Inakas da mo amay. Iso akabilitan alabaak Ken sa nabalay tada mo washing machine. Ay na, narigat latat aggaw-gaw. Tanadagsan dagita. Apay, manot isuswildudakan kaaya ka ba, guys? Ay, awan manang. Talibre ka nga ron ti panagnaed ko kadakwana. Ken libre ti kanag. Uray man libre amin. Rumbang kumamot as wilduan da ka Unay ka dagita tattaon. Gaputa kasta kalakit kita andan. Gaputa nagbaak ka na balasang. Alilaan da ka mulaw na yan. Ay, ayos laang manang.
Napigsa akpay mga agtrabaho. Ay pumanaw ka dito yan, tao may ka nagna di balay. Apay, di kan agsubli ijay syudad manang. Saanan? Ipaabang kun di balay may ija syudad. Dito yan probinsya ti pagnadak. Ta fresh ti angin ditoy. Ay nasayat nga rod manang. Umay kag na di balayan pumanaw ka dito yan, remeng. Berteng! Apay! Akin irek di tabumpunagam. Ay, nagawit ka mo't gaya manang. Irek din San Sibiyaw. Ibilag ko kanaw. Kaanaw asimbangpot ka. Hindi na minsan nakalman. Manungay mo, titangdan mo ngagbumbunag iti irek. Awan manang, ta libre mo ti panagnaib ko di balay da. Na? Apay! Tay kalkalapaw mo ngamin ngay. Ay nawas out di nagbagyaw manang. Kunak atari maanag ng inyo firmat ni Insan Sibyo ti balay na. Isa nakipagnaida kun akadakwada. Kahit di da kasuswilduan. Saan na masapol manang ta libre mo ti kanak di balay da. Nalabos mo dagita tattao. Ikanda ka kumalat tamot iti kwartam Ikandak mo't ay ti pagmeriendak no da duma. Paghalo-halo kasday. Ay pumanaw ka ni Jebalay da. Tao may ka nagna di Jebalay. Ha? Alilaan da kayo mo't unay. Nakakaasi kayo mo't akakabsat ko. Itatada kayon dito balay berteng kan remeng. Saan kayon ngagbalin na nakakaasi iti balay dagiti kakabagyan tayo. Hiwan manang. Agyamang kami tada ka apakikabalayan may. Ang kakabalay tayon nga kakabsat. Kuwan basta no niya ti matrabaho dito, agtitinulong tayo. Kano adamakan, saan abanat. Suruan tayo, taginaw, ta saan tayo maabaknan. Wala manang. Sa anak mo't anarawot. No, adamay sa kilo alitsyon. Umdasan kanyak dahit sa... Ay na, dayta may sa kilo alitson, masida tayo dayta iti duwang aldaw. Ay, pasensya kan manang. Tangay si ka tinakaadal kan agpinpensyon ka. Anong sanda kami apakanan Wan, awan problema dita. Basta agkikin na awatan tayo akanayaw. Ala, dito yan ti pagikan nyo kadagita, babaros. Ipaigid nyo paila dito, Day, manang ansay. Apaya nagpabunag kay ti darat kan simentaw. Wan, taday paramid ko, Berteng. Katulungan da ka mga ramed. Datayon ti mga ramed tapno menos gastos. Isupay ti panangdan tayaw. Sigud mo ta karpintero ka. Iso datayon ti mga ramed iti daytoy. Agpatulong tayo magkidi iti anak ko Barang agawid ang tanay. Manuman ng aldawan na sana nagawa awid di sursurando ka anakam. Anya ti aramidin tayo aya nana. Agpaarami daki ti talo a pansyon dito asidag ti balay. Anya, pangusuran nyo iti talopan tiyon. Kapangidulinam to kada kaming agkakabsat Saggagaysa kami iti pansyon. Anya, ay, agkabaw kay samat nanang. Di kay pala natay, agpaparamid kayo ni tikasta. Kahit, anyat kayat mau. Uraya mamatay ka may sakag paaramid. Adang arog kwarta mapagpaaramid mo iti pangidulinam to kada kamay. Ay ibat tiyandak iti kwarta Ay saanan? Patpatsam to kak. Sigurado mo't la pagbartag mo ti maitid kan ka kwarta. Apay atalungan. Katalo kami mga kakabsat. Babakit kan lalakay kamen. Kasi mo dagiti baak akakabsat ko. Awan mang tulong kadakwada no di syaklaan. Baak dapay mo nga road. No kaya mo mga ramid tayo mo taniti parakan ka. Ay, saan? Apay, mataya ko na ya. Kasla maidaras ti papatay no kasta. Da kayo lang Kadakan ka ano di mo kayat. Di ka kagyaman ta dalibre pa kay dulinam. Siyak ti aggastos. Di nga rin kaya't. Di da man iramaraman iti dahi taranang. Kan ada pa panak. Di ka rumwar. Tumulong ka no kunak, tumulong ka.
Damot sementeryo apa kay dulinan yun umatay kayo, nanang. Ay, jak kayat ijay tadayaw. Kanjak kayat ti adu ti kaabay na. May mayat dito'y, taga-abay kami agkakabsat. Sa bagay, adumat tanti agpapaaramid iti kasta. Nang runa dito'y lugar tayo. Kawan na, kastanti uso dito'y. Wen, ngam sa dala agaramid iti pancho no natayon di tao. Ngam da kayo, si bibiyag kayo pa'y laang. Ngam nagpaaramid kayon? Wana, tamakitak pa no nya ti itsura ti panchon ko. Maibagak ti design akayat ko. Kastati ka nga ito na, manang. Wan, may mayat no medyo na nga to. Tapno saan da abad-abad-dekan. Kasano nga ti kaadayo na, manang. Ay di mo unay yadayo pag-aabayam. Tapno agahabay tayo to. Siyak dito akin ni guide. Jak kaya ti maiting nga. Takasla jak makaangas no kwa. Awan tumot anges tayo no may karga tayo dita. Ay, ayunan niya. Ang basta. Jak kaya di tatanga. Si kantulat taditan, talalaki ka, berteng. Awan di adim ija balayaw, lerma. Awam mat nanang. Di pa'y simbang pataya. Sampay nga road. Makalawas na dinagaw awid. Makapadanag mo da dya tao. No siyak, nairwama ko nanang. Adan to pa'y tayo dandan ni makabulan san to agawid. Sursura na amin nga inuman. Unay mo da dya taon. Pagdandanagan na ti kabalay na. Uray ko mano'y baganan no sa dino tayan na. Awan mga min cellphone na. Ila ko na mga min ti cellphone na. Wen nga rod Kanayon nga igatangak. Kanayon na mga ilakaw. Iso ajak ingat gatangan nun Ay, di pa'y lang amin mga asawa. Barang ang talnan. Asino mo ti mangayat kan kwa na ngay no kasjay mo ti aramid na. Sa bagay matkit di Ala, sumangpet tulat ta nanang. Di kay unay ang pampanuno tapno di kay ma-stress. Adala siguro day jay ti balay ti barkada na. Nakasaganan ti pakaydulinan tayo nga agkakabsat inton matay tayaw kabagis berteng. Wala ka ba, guys? Medyo dakkel mo tinagastos ni kabsat ta para ti dayjay. Nagdadakkel mo ngamin nagidya pakaidulinan tayo ta. Kastama ngamin ti kaya ni Manang Anseng. Tapno saan da ka no amabaddakan. Wala. Iso mo tinagastos di iso ti masura. Naimbaglaangan ta saan nagbaliw ti kinaman nagtulong ti kabsat ta. Pampanunutan na maalat tapi man ti agbalin masakbayan ta. Masyang ka na ta, tagpadatamot ngamin nga awan asawa na. Wen nga ron Di na ngamin sinublian dyan nobyo ka nag-abroad. Iday, inururay ko pa'y mga ron iti manuatawan. Nadamag kulatan anang asawa gaya man iti sabalay. Malipod mo't linukulak ti kakaiso na anubyak. Diya akong nagaram iti sabalay. Ta mabuting ako na malukaw. Nalakaay at mapasakitan. Nagrigat. Ay, wang nga ron kabagis. Agpadata nga imbate ay dagiti kaayan-ayat na. Ay, nagadaw akarkarina. Ngam awa maoray maisa at tinungpal na. Ay na, malagip ko man ang tinapalabas. Makalwaak manan. Lipata mo tinapalabas. Nabayagan dayday. Bakit kang lakaytan? Isa pasit lang ang tinapalabas na kita. Wun matkit di naipalagip lang amin. Diyak magawid ang ti aglo Ay na, Janak ko, Di manang! Apa nga ta? Ay, umay ka. Asit ganta ti kapsat ta. Ayat sansangitan manang! Imawag ni Lerma. Nasarakan da kano ti bangkay ni RJ ije mordong tirang tay ije balasew. Anya! Apay, anyat na pasamak iti kaanakan may manang. Dinangranda ka na. May tabunan ni RJ inton bigat, berteng, rimeng. Wan nga ron manang. Jak kayat amaya dayo ti pakaidulinan da anak ko.
Isa makipagpakaasi kada kayo Itad tayon ti may sa pansyon ken nga RJ. Ay, katuan naman Sana problema tayo ta. Anya titid ko. Jay ko kuwam berteng, wano jay ko kuwam remeng. Ay, kumporme ay manang. Uy, kompormilatan. Tano sino ti umunan to amatay kada tayaw, kompormin tumag ti pakaidulinan na. Nalanga road. Pasensya kayon jak mga minamnamaan nga umuna ti anak ko amatay. Wan nga rod biglaan magti ipapatay ti kaanakan may. Nag-order ka tapay ti arak. Rita, taray, naibusan tin inuman ta. Taray. Nabartekan pare berteng. Agawid ka din. Itulog ka ni Jabalayo. Madam-dama pa. Agisat takid di may pare. Kayo sura nagkita ta. Itala nagkita ta. Kalpasan ti adaw at away. Ita kala kami na nagawid ka. Agisat takid na bayar di panagil ni istoryara. Ituloy tanto tagin istorya. Inton saan ka mabarte pare? Amok ti sasawag. Nore na parte ka ritraw. Alagin rin ang siyata. Nay, nabartag ka mabirteng. Apa yan? Anyat nagbartag ka? Pasensya manang. Nagsabat kami kani Rito Abarkada. Nagsat kami basita. Ay, nalahing kag palusan. Nakangir-ngir-ngir ka. Ingkagugas. Rimeng, napanan ni Berteng. Awam manan dito'y balayan. Ay na, manang. Manipod simbang pa ni Rito Abarkada na saanin ang matatao dito'y balay di kabsat ta. Nagkuyog naman di nagas ni Rito itay. Anya, papananda ka numanangay. Ay ka mapanmanan sumok mo iti arak Ay na, una yan day dya tao. Kakaisuna nagbalbaliwan. Ngam isublinan sa manan tisigod nga ramid na. Lakit di Sama lang nagbalbaliw, idi nagpukaw ni Rito dito'y lugar tayaw. Gam itata nagsublen, rugyan naman ang tiagbalin nga Berteng, kastam kadilatan. Inaldaw kang agbartag. Kaya't mo na yati matay adagos. Sana bali manang. Dahil adamot na nakasaga na apakaidulinak. Adamot pansyon kaon. Ay na, saan pa asigurado no adako kami jay. Tadudwa lang ang tinabati a pansyon. Marik-rik nak manang. Sakto mo na matay. Isa sigurado tayo may sa apakaidulinak. Sarda nga mong tagbartak, Berteng. Laklakayan ka lang arudan, naginom-inom ka pailaan. Apay, pangalalami ti kwartam pare. Nagadwa ka na yun ti kwartam. Ornong ko, itinapang ko nakitigilan pare. Yung mangipate ang iti pagpaaramid ko, iti pansyon ko. Lukas na tuladang mo't di kapsat ka. Nagpaaramin iti pansyon mi atalaw ng tuduan tayo na batay. Mayat kidi atigas niya pare. At least, saan to ngagproblema ti mapanawam a pamilyam. Wan mat kadi Alam, agpautang ka man pare. Ay, sorry pare. Ngam, jak agpapautang iti awan collateral na. Uray lugan wano dagan no iso. Awan bandaga kan lugan ka. Alam, ada ilakok kan ka pare. Anya nga dito nga ilakaw pare. May bagang orasyon na ansing. Natayan niya amang ko arito. Ala, kasta aya. Apay, anyat impatay na. Nataki na. Ala,
ako makipagladingit Nagyaman anak na. Adda kami nasaw ni tatang kada kami nga anak na. Nagatang na kano tayo may sa apansyon dito asidag ti balayaw. Nay, awang may laklako kang kuana. Ni Tata Berting kano tinangila ko na. Adda kasurata na nagpinirmanda. Anya, ay, ladingitak barok nga saan ani Berting tinaggastos iti dayjay. Isungawan karbangan na mangilakaw, tasyak tinaggastos. Isublik lang ang timbayad damayaw. Ay, pasensyakan, barok, Unay kamutan, Berteng. Anyat na pampanuno mo takas na teraramidang. Sorry, manang. Laklak kayan kadag pampanunot. Imbis nga daw saram namatay ka. Ingka kailaklakon tapansyumaw. Sorry, manak. Gapoy ti kasta ngay naramid mau. Jak ito dan jamay sakang ka. Kukwami lang ka ni Remeng. Apay nay. Dayta ti ganabam. Di ka nga minagpampanunot. Makamu ka maangag parami di ti pa kay dulinam tao. Ay na, manang anseng, ni Berting nga kabsat ta. Nakasalungay nga yan. Apay! Isumot la Jack Marieng. Di magaya magang angasan. Ay, tinasayaat, itaray tayo sa ospital. Parang may spalpay ti kabsat ta. Natayan ti kabsat ta, manang. Naatake ka no. Kas malakan ni pari rito, ti impatay na. Ay na, Berte ngayon. Una yan, taimbati na kami mata nakakabsab mo. Sorry no na sermonan kay ti kalabas. Sorry kabsat ko. Kasano ngay, manang. Ipausar mo malakan ni tay may sa apansyon. Kunang mga awang kukuha na ijayan. Ay ka, ipausartan atay maysa. Imon unamatan. Tinabati ngay. Asino ngay ti mangusar? Ay ka, no asino ti umuna kadata di isaw ti mangusara din ko. Anya, kaasi nga ro tay mabati amanang. Awan to ti pakaydulinan na. Saan natamad siguro abaybayan ni Lermang anak ko. Ganda giti nagduma pa akakaanakan ta. Di damat siguro ipalubo sa santa maiduli na nasayaat. Kabagis!